Maigo ba kaha ang 21 pesos nga budget per meal o 64 pesos kada adlaw sa matag tao? Base usab kini sa datos nga unang gipagawa sa NADA. Sayra nato ang sitwasyon sa mga taong pinaagi nining report. Sa kananan nga gitawag og pungko-pungko daplin sa dalan, ang gidagsaan sa mga limitado og budget, ilabi na sa mga tinun-an og mga trabahante. Mamahimo nga makapili og street food nga minudo sama sa lumpiang tawge nga tag 5, bula-bulang utan nga parisan og puso nga tag 5 ang buok. Mo order ta og pagkaon worth 21 pesos karon pa diod to. Okay, Mader, unsay imong ma-serve nako kung do naman? Usa ka bula-bula og duha ka puso. Duha ka puso. 20 na siya, sir. So 20 pesos napatay piso. Napay piso, tubig na lang na, sir. Pwede ra. Kung mag-budget yun ta, mo na ni. Ngaon ta? Maigo raman ang balik 20 pesos nga pagkaon, pangbangil sa kagutom, way labot ang tubig nga tambal usab sa kauhaw. Kini mga trabahante, gustuhon man nilang mag-budget apan miabot yun sa tag 50 pesos ang ilang nabayran sa usalang kakanaanan. Karon pila imong budget? Ako, mga 50. Pinakagamay pero 100 akong dala. Kaya ra jud, sir. Kaya ra, Kaya kayo. Kini mga tinun-an usab nga bag-uhay lang ng gawa sa eskwelahan, sudan lang kuno ang mapalit sa 21 pesos. Nagbaon na lang sila kanon og tubig. Ang rice, tag gis. Palit kag itlog nga tag gis. Maigo niya, piece of water. Mabutog 50. 50? So kulang ra gyud na ang kanang 21. Oh, kuwang. Piniritong isda. Pila? O, 50. 50? Oo. Wala, nanay kanon. Unang ipadayag sa opisyal sa National Economic Development Authority kun NADA atol sa hearing sa Senado nga dili makonsiderar nga pobre ang tao kung makakaon pa kini og 64 pesos kada adlaw o 21 pesos kada kaon. Apan admitido ang NADA official nga angayang tan-awon og balik ang gihimong sumbanan sa kwintada kay wa kini muhaom sa tinuod nga sitwasyon gumikan usab sa mga faktor nga nakapikto lakip na ang inflation. Ang basis gyud ana kay ang food bundle gi-develop na sa National Food Research Institute. Bale, food bundle mura siya a basket of goods or food na makamit lang sa pinaka-minimum lang na nutritional requirements sa tao. Oo, pero personally, kanang I'm not speaking for the office, pero personally, kanang kailangan po din siya bisitahon balik. Kaya kining food bundle, medyo dugay-dugay na po ni siya. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.